Sa pagsubang sa adlaw, ipasabwag nato ang kahayag. Kahayag nga gikan sa pulong sa Dios nga nagdala sa gugma, paglaom ug serbisyo alang sa katawhan. Gugma sa Dios, gugma sa isig katao, gugma sa nasod. Kay ang sinugdanan sa tinuod nga kausaban mao ang pagpili nga maglakaw sa kahayag. Ug tungod niya na, nataw kining maong tulumanon, kini ang Lamdag sa Buntag. Mayong buntag mga binati nga mga kaigsuonan. Kung usab ang inuhang suon, Brad Michael Matsuelos, welcome sa atong paboritong morning reflection program, Lamdag sa Buntag. So karon nga buntag atong pamalandungan ng usa ka mubo pero mapuslanon nga mensahe gikan sa mga pulong sa Ginoo. Ang atong tema karong adlaw, bantay sa kaugalingon, dili nato sundugon ang mga ipokrito. Usahay sayon kaayo magpakaayo diha sa panagway, pero lahi di ay ang sulod sa kasing-kasing. Gitawag kita ni Jesus nga magmatngon aron dili maisama ining maong mga kinaiya. Dili maghukom sa uban, Ginoon magbantay sa ato mismong kaugalingon ug kumusta na ang atong kinabuhi ug pamatasan. Tinud anay ba nga nagalagad ug hatag sa ato kinasing-kasing paghigugma. Agi pagsugod atong gamiton ng mga pulong sa Ginoo nga isip atong mao'y pag-ampo. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nga nasa langit, daygon ang imong ngalan, mabot kanamo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaw namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, upasaylo kami sa among mga sala. Ingon nagkapasaylo kami sa nagkasala kanamo, dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuwa luwas sa kami sa kadaotan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Maayong buntag sa atong mga naglantaw nining orasa. Maayong buntag ni Ma'am Renelda Baluka. Good morning, Ma'am. Maayong buntag sab ni Ma'am Leonidisa Acunia. Ma'am Minday, good morning. God bless you ninyong duha sa inyong pamilya. Ang atong mubo nga pamalandong ato kining ibasi sa gospel reading karong adlaw. Basa na to sa Lucas Kapitulo 11, versikulo 47 ngadto sa 54. Diin, ningon ang Ginoo nga luoy ang mga Parisiyo kay nagtukod silang monumento alang sa mga propeta nga ang ilaro pong mga katiguangan mo ay nagpatay. Mo na nga ningon ang Ginoo, nagpamatuod kamo nga kamo misugot sa ilang gibuhat. Niuyon rapod sila sa gibuhat silang mga katiguangan nga gipatay ang mga propeta sa Dios. Og ningon pagid siya, pagkaluoy ninyo mga magtutudlos balaod, gipapas-an ninyo mga taos mga palasunon nga lisod dalon apan kamo dili gani mo buhat bisan usa ka tudlo lang aron mutabang ngadto kanila. So mo nay summary sa mao nga ebanghelyo, medyo taas man. Apan nato lang i-summarize. Sa may pasabot sa atong Ginoong Hesukristo niining maong ebanghelyo rong adlaw. Ipasabot sa atong Ginoo nga importante nga angay himuong pasidaan ang mga gibuhat sa mga Parisiyo og magtutudlo sa balaod. Pasidaan alang kanato nga dili ta manundog nila nga ang panagbuhay murag matarong. Pero ang ila day mga kasing-kasing puno sa pagkamapahitason o puno sa pagpanglimbong. Kay mga magtutudlo man sila sa balaod, nagtudlo sila sa uban, pero sila mismo wa mo buhat sa ilang gitudlo. Nya mao kini ang gitawag nato hypocrisy or hipokrisya. Nga nagtudlo ug maayo apan sa personal lang kinabuhi wala kinabuhi ang maong gitudlo ngadto sa uban. Kana bang mingon nga sundan ninyo ang akong gisulti apan ayaw magsunod sa akong gibuhat. So dili gina siya pwede.
Kay mo man yang pasidaan sa Ginoo nga dili pwede nga magbuwag ang pulong nga maayo ug ang buhat nga maayo. Kinahanglan mag-uban gina silang duha. Mo nang kitang tanan karon ining adlaw gitawag ta sa Ginoo nga magmatngon. Dili po nato hukman ang uban apan kita mismo sa tong kaugalingon nikamot nga dili lang ta maningkamot alang sa panggawas nga pagkamatarong tanti nga maningkamot ta nga mahimo pong matarong ang sulod sa atong kasing-kasing. Kahinlo dili lang sa panggawas api lang sulod sa atong kinabuhi. Sabi di pa ta mohatag sa atong pipila ka mga punto sa pamalandong atong gihandom day karon ang Memorial Saint nga si Santa Margarita Maria Alacoque, ang madre nga gipili sa Ginoo aron ipaila sa kalibutan ang debosyon sa Sacred Heart of Jesus, debosyon sa kasing-kasing ni Jesus. Kini si Santa Margarita, gipakita ni sa Ginoo sa iyang kasing-kasing nga puno sa kaluoy o gugma. Ang iyang mensahe, simple ra kayo ang mensahe niya. Yun siya nga, ang kasing-kasing ni Jesus nagahigugma o nagapasaylo bisan sa mga makasasala. So kitang tanan, wala may exempted na to. Pariham tatanan mga makasasala. O ang Ginoo nagahigugma kanato o nagapasaylo. Ang ato lang, mutuo ta sa iyang gugma, mudawat ta, ug nga tungod sa maong gugma, itulod unta ngadto sa pagbasol, paghinulsol, pagpangayog pasaylo ngadto sa Ginoo. Ang kinabuhi ni Santa Margarita Maria Alacoque usa ka ehemplo sa pagkamatinud-anon. Ihatag sa kaugalingon alang sa uban. Sukwahi sa ipokrito nga kinaiya nga gisaway sa Ginoong Hesus diha sa ebanghelyo karon. So tuguti nga akong ipambit ang 5 ka mga punto nga angay natong pamalandungan karon. Una, bantayan nato atong kaugalingon. Dili aron muhukom sa uban, kundi aron kita mismo mupuyo gyud sa kamatuoran. Ang Ginoong Hesus wala man siya musulti nga atong hukman ang mga taong hipokrito. O dili na mo itong trabaho. Ang atong trabaho, bantayan nato atong kaugalingon nga dili mahimong ipokrito. Ang Ginoo nagtan-aw dili sa atong panagway. Mao ni ang atong angay nga hinumduman. Ang iyang yung gitan-aw mao ang tinuod nga sulod kahinlo sa ato nga kasing-kasing. Mo nang bisan og unsa ka maayo sa atong pamurma diha sa simbahan, diha sa komunidad, kung walay gugma o kaluoy sulod sa atong kasing-kasing, wala gitay bisan unsay ikapasigarbo at ubangan sa Ginoo. Pakyas ang tanan nga pagpakitang tao sa gawas kung ang atong mga kasing-kasing di ay mahugaw. Ika-duha nga punto mga igsuon. Ang hipokresiya makadaot ni dili lang atos uban kundi sa ato mismong kalag. Ang mga Parisiyo nagpakita sila nga daw balaan pero ang ila dayong binuhatan nakapawala sa tinuod nga espiritu sa ilang pagtuo. Sa atong panahon karon, modernong panahon, daghang paagi sa pagpakita sa relihiyoso pod nga imahe. Aron mura pud tagbuotan tanawon. Pwede nato man nang ipakita social media nga hingampuon ta sa simbahan, makita anta pirmi sa trabaho, makita anta pirmi nga Dios nunta. Pero ang tinuod nga panagway kung unsa ka hinlo ang kasing-kasing, makita luyo sa kamera, luyo sa public eye, o ang bugtong makahukom kung hinlo ba o dili ang atong kasing-kasing. Ang Ginoo ra gyud kay siya ra may nasayod unsay sulod sa atong mga kasing-kasing. Ika-tulo nga punto mga igsoon. Ang tinuod nga pagtuo makita sa buhat, dili lang sa pulong. Tinuod nga pagtuo makita sa buhat, dili sa pasikat. Ang Ginoo dili magtan-aw kung unsa nga atong gipakita diha sa publiko, kundi kung unsa nga atong gibuhat nga kinasing-kasing ngadto sa uban. No matter how small it is, mao ni ang tan-awon sa Ginoo. Ang atong kinasing-kasing nga pagtabang, pagpasaylo, pagkamapainomsanon, mao ni ang mga tinuod nga timaan sa Kristohanon nga pagpakabuhi. Ika-upat mga higala, di taan nga mahadlok nga masayop. Masayop man gyud ta. Kay mga tao man ta, di man ta mga perpekto. Apan ang atong angay kahadlukan
nga magkabuwag unya ang atong pulong ug mga buhat. So kinahanglang magkuyog ang atong pulong ug binuhatan. Ang Ginoong Hesus wala man mangita og mga tawo nga perpekto. Kundi kadtong mga tawo nga tinuod nga naningkamot nga ikinabuhi ang ilang pagtuo. Kung masayop ta, ang importante mao ang kabuton nga kamautang nga magbago. Kamautang nga mo padayag sa atong pagpaningkamot nga matandog sa grasya sa Dios. Ug duol sa Ginoo, mga ipasaylo og maghinulsol, magbasol, ug dili na mobalik sa daan nga kinaiya. Ang ipokrito magpabilin sa kasaypanan ug maglimbong nga siya daw balaan. Apan ang matinud-anon maski masayop mudangop sa kaluoy sa Ginoo. Kay sayod siya nga wala siya mahimong maayo kung wala ang Dios. Ika-5 mga igsuon, kalima nga punto. Magpakita ta og tinuod nga gugma. Dili nga piki nga kahinlo. Kay basin og fake news ra ang pagpakitang tao ra man taman ang atong kaayo nga to sa uban. Masiganahan na ta nga pakpakan kay maayo niya pag-abot des likod talikod niyamit kay nahugawan. So dili na siya maayo. Kinahanglan ipakita na to ang atong tinuod nga paghigugma ngadto sa uban. Gugma nga tininuod, kaluoy nga walay kondisyon ug pag-alagad nga walay pagpili-pili kinsay alagaran. So kaning tulo, ana makita kung tinunuod ang atong paghigugma ngadto sa Ginoo. Kamalikon, gugma nga tinuod, kaluoy nga walay kondisyon ug pag-alagad nga walay pagpili kinsay alagaran. Mga practical nga applications niining adlaw mutana ta sa atong kaugalingon. Mamalandong ta kanunay. Tinuod ba akong nagtuo sa Ginoo? Nahigugma sa Ginoo? Ialagad sa uban? Wala ba'y sagol nga pagpakaroning nun? So kana maninunod nga mga pangutana. Niya kaduha kita tas kaluoy bisan unsa ka gamay kung naay nasakitan, kalalis, ay hulata nga sila ang mag-una o pangayo pasaylo. Kita mismo ang unang mangayo og pasaylo ngadto nila. Katulo, likayan ng pagpanghambog. Kay pagpataas mo na sa kaugalingon. Di na to pwede nga ipakita ang atong buhat aron daygon pakpakan. Buhat nga itag maayo ato ni siyang buhaton para sa Ginoo. Kay sayod ta nga malipay ang Dios kung mubuhat ta og maayo. Niya nikamot ta nga matinud-anon ta diya sa trabaho, simbahan man, pamilya man. Bisan unsay mga ginagmayng butang nga atong mabuhat para aning mga lugara, buhaton nato nga matinud-anon. Bisan walay magtan-aw, bisan walay mupakpak. Ug kay mga tao nga ipokrito, lahas na itong mabuhat, iampo na to sila. Unta tandugon sila sa Dios ug nga mausap-usap ang ilahang mga kinabuhi nga tusubay na sa kagustuhan sa Dios. So karong buhata og usa ka buhat nga maayo bisan walay nakakita. Mo na atong challenge ron. Lihok nga uban ang kaluoy, nga ikaw ra ang nasayod ug ang Ginoo. Mo na inindot kayong buhaton ron. Og hindi kagabi before matulog, mamalandong tinud-anay bagyo ang akong pag-alagad karong gabi na o karong adlaw o porma lang to. So mangutan na gyud. Inanglan nga kamaotang nga mamalandong. So in closing, mingon ta nga ang pagkabalaan dili makita sa panagway kundi sa kasing-kasing nga matinud-anon og puno sa gugma. Di ta mosundog sa mga ipokrito nga nagbuwag ang pulong ug ang binuhatan. Asa man ta mosundog? Adto ta mosundog ni Kristo nga matinud-anon, mapainobsanon ug mapinasayloon. Agi og pagtapos kita magaampo. Sa ngalan sa Mahanog sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Among Ginoong Hesus, salamat sa imong mga pulong nga nagpasidaan kanamo niining buntaga. Pasayloa usab kami sa mga panahon nga kami nahimong ipokrito ug natintal diha sa among mga kahuyang. Tabangi kami nga magpuyo nga tininuod. Puno sa gugma, kaluoy ug kamatuoran. Gasi ang mga kasing-kasing gikan sa mga kasalanan aron magpabilin kini nga limpyo sa imong atubangan. Sa among kinabuhi, unta ikaw lamang ang among makita ug pagasundon. Kini tanan
among gipangamuyo gipasalamatan pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. So salamat no sab mga kaigsuonan sa inyong paglantaw nining atong show ni Ma'am Brinelda maayong buntag, ni Ma'am Leonidesa maayong buntag. Ako sa may greet ang akong kapikas si MM kauban sa akong mga anak si Elizabeth nga diha nagpakilid-kilid tanaw gid siya sa camera ni Matet nga nasa Cebu, ni John Luke, ni Mikael, ni Rafael ug ni Gabriel. Sa akong mama nga naa diha sa Daguhoy, Mama Delfa, maayong buntag nimo diha. Mga igsuon nga si Janet, si Charlotte, si Farah, si Al, maayong buntag ninyo. Sa akong mother-in-law, Mama Feli Makwa, kauban siyang mga anak nga nadiris Binunido, si Manoy Floro, si Manoy Jovi, si Atinika, ug nila ni Ayan, ni Rebecca ug ni Emily nga tuwa sa gawas. Sa tanan ako mga kauban sa DepEd, Tagum Sur National High School teaching and non-teaching staff maayong buntag sa dinyong tanan. O kaninong tanan nga maglantaw niini, unta kuno na mo mga nakutlo nga mga nindot nga mga pagtulunan, palihog ko og bilin og reactions, comments, i-share usab nga to sa uban aron daghan ang malamdagan niining adlaw. So, pabilin ta sa kahayag, maglakaw sa kamaturan o mag-alagad uban sa tinuod nga gugma. Ang tudugma, kita-kita ta pagbalik. Salamat!